manan. So sa ka. Ako si Meryl. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll never love again. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kinayos sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuan na tampo nagdasingan nga Meryl. Uban na lang ako. Magkakita lagi ka ditong trabaho. Dok, ay kung palagi kaya akong experience din eh. Na minimum requirement of year experience nga kinahanglan una ako maka-apply og trabaho dito pagka-doktor. Lain lang sagod nga trabaho. Dili mahimo. Ano gun kayo kung undang ko din sa akong trabaho? Di mo ta kung gusto ba nga makalagyo ta. Dok, maskin ako man sad. Sige lang. Uhon ko maoki na, moapas ko nimo dito. Isaad na ako. Pero dapat, isaad na ako ha. Nga everyday ang atong communication. Dapat, mag-update ka na ako, permi. Sige, Meryl. Kano sa man imong flight? Kumusta man ka diha? Di kinigaw mo. First time ba yan ako nga nagkalagyo ta? Wakumanan. Ingon man sad ko. Basta ayaw lang kalimot og panawag na ako, permi ha. Basin Elisa na unya ako nimo kung makakita kag lain diha. Di na may tabo rile. Di mahal kiti ka. Mahal sad kaayo ti ka, Dok. Dok, nganon dili man na may tsura imong naw. Ay ra kog tagda, Nurse Sam. Okay ra ko. Sa imo na sa dang long time boyfriend no. Nga naa sa gawas no. Ambot ba? Dagadugay, nagpawa naman siya klaro. Sa una, sa diya pa doon pa sa malarga, maayo kayo namang sabot nga mag-communicate me everyday. Pero karon, tagsa na lang kayo sa ma-update na ako. Uy, mao ba, Dok? Basin og busy lang. Dapat, magpahibaw kung ta siya. Layo good me. Ang saan ako pagsiguro nga, wa siya mga binuang nga gibuhat na ako, diba? Doc Meryl. Doc, narabay medical mission sa usa ka province. Nagkinahanglan sila og volunteer nga doctors. Basi ganahan ka. Mao ba? Sige, go pa na. Pero, sure ka, Doc? Sa ako ra bang naibawaan, wara ba ko niklaro ang signal dito? Basin unyag masamot og kalisod inyong communication sa imong uyab, Doc. Okay, Sam. Pag naglikay pa siya in the first place, na dili ko mabala ka, dapat nga update na uta siya na ako. Pero wa man. Unsay buot mo pasabot, Doc? Tingali. Sabto na lang na ako nga basin na nakakita na siya glaing dito. Hinoon. Gipangandaman naman sa minako. Maong dili siya ingon anak kasakit para nako. Doc. Mas mayo pa tuod, Doc, nga mo-volunteer na lang tuod ka. Para ma-divert ang mong huna-huna. Mao gini nasa huna-huna, Nurse Sam. Ninot ko din sa probinsya, no? Lahi ang kapresko sa hangin. Maolagi, Doc. Snacks sa Doc, oh. Para masudlan ang imong tiyan kay ganina pagid ka mo amukaon. Sam. Kanina laki nga nagdaog kamera. Kinsa na? Kuan, Doc. Sa ako nahibaw-an, murag volunteer photographer man sad na siya dinhi. Ngano di, Doc? Ganina ram ko kung nakabantay. Murag kapila na ko nagipicturan sa kad ganina. Mao ba, Doc? Uy, gwapo ra ba na ako photographer, Doc, oh? Basig type ka niya, Doc. Unsa?
Hala, Doc. Padung sa din ni Doc. Oh, Hi, Doc. Pwede ba ito mo picturean kamong duha sa nurse nga close-up? Ano kung kayong lighting good? Golden hour naman good. Nice kayo yung angle din hindi pita, oh. Kay naigigin mo sa sidlak sa adlaw. Na, ganahan kami mo posing ana kay gwapo man ang photographer. Ayay. Ako rin si Kian. Ako si Nurse Sam. O kini si Doc Merel. Nice to meet you, Doc Merrill. nice to meet you, Sad. Kumusta na kasi, Doc? Huwag man nagit siya. Magparamdam na ako, bisag kamay. Hi, Doc. Coffee? Oh. Thank you. Nagilusara mo ka ining bangka nga naka-standby. Dinis baybayon. Wa lang. Gusto lang ko mag-inusara. Sorry, nakasama ko ni mo? Onta. Pero kay niya naman gid ka. Poreg, nagkinahanglan gid ko kay istorya. Sige, Doc. I'm all ears. Kay ba ka? Na ako'y long-term relationship. Anya, engaged na pagkit ni. Mo ba day, Doc? Pero last month lang siya nilarga. Okay pa man namang sabot pag-una. Nga, everyday dapat ang among communication. Okay pag-una pero suddenly, wala siya magparamdam. Mo day. Makita mo si mong panagway nga murag naging nakasamok ni mo. Pero gwapa magyapon. Wakay tayo makig-joke ni mo, ha? Tinuod tao, Doc. Gwapa ka. Anugon kayo kung pasagdan kasi mong uyab. Kay ilogon tagit ka. Kian. Uy, Doc Merel, ha? Sige na lagi mo kuyog anang gwapo nga photographer nga si Kian. Ikaw, gid Nurse Sam. Friends rumi, uy. Oo, takay ba, uy? Basi day og, malovers mo pohon. 1 month na beta din eh. Why signal so wag gid tay laing lingaw, di ba? Ikaw, gyud. Og Doc, dili ba na liso di gugmaong tawhana? Kay aside nga gwapo na, murag buutan bagid sa akong tanaw. Nurse Sam. Ay, Oh. Nga naman ka. Kailangan ba rin magpangako? alangan. 1 week and 3 days naman ta din eh. Minahon ko ni mo. Kian. Muna tinawat, Doc Mer. Ginahan ko ni mo. Ginahan siya kayo. Unang pagkakita pa na ako ni mo. Wala akong makasapot sa akong kipati. Kian. Tutok mo ka na ako. Kian, dili ka din eh. Tingali ko ni makita na to. Adto sa kwarto. Last day na nato din sa probinsya. Mingawon ko ni mo. Ingan man sad ko, Kian. Thank you. Meron. Wabag niyo ko chance. Sa tinuod lang. Dili ka lisod higugmaon, Kian. Pero gusto ko na akong ipakita ni mo na ako. Kung unsagit ka kaseryoso na ako. After this, if same lang gihapon mong consistency and effort para i-pursue ko, then, maybe. Sige. Paningkamutan ko na. Wow, lahi ra gid og smile, no? Lahi ra gid ang smile nato basta sige tang padad-an og buwak dinis sa ospital, no? Nurse Sam, ikaw man di ay. From Kian na pod? Oh, Ay, grabe. Pero tempa, sige siyang pada og buwak nimo pero wa pa gyud siya wa pa
Bakit sa makikita og balik in person, no? Sukad atong last day sa atong medical mission sa probinsya? Wa pa. Nga naman? Ambot. Nag-agad naman sad ko niya. Basin o busy pa siguro siya. Sige na lang, uy. At least naakay buwak. Mag-usa na kasi manang na wa na siya magparamdam na ako. Grabe. Nadaan na sad ko sa mga sakad. Dili magitingali ko swerte ning butanga. Wa may lalaki nga willing i-fight ko. Dili na ko. Dili na ko mutuo pa. Ha? Nikalit siya gawa? O, Sam. Dok Meryl. Dili na ko mutuo pag lalaki, Sam. Dili na ko magpada. Dok? Meryl, Nauli na day ka? Meryl, sorry. Sorry kung kalit ko nga wa na magparamdami mo. Pasilo ako, please. Magbalik ta. Nagtuo ka gigun ana lang kasayon? Naibaw ko, Meryl. Mahal kit ka. Ug di na ko kaya nga mawa ka na ako. Kung hatagan ako ni mong chance, isaad ako. Pakaslan na iti ka sa labing madaling brown. Dok. Meryl, thank you ha nga giyatagan ko ni mong chance. Salamat kayo. Ako isaad mo. I will make you a happy wife forever. Please, Dok. Dili na ko gusto mga saad. Buhata. Oh, Meryl. I love you. I love you too. Asa naman is Dok, uy? Wa man naabot. Igutom na ba ko? Oh, uy. May photo exhibit din sa mall? Ay, magaling ako sa tanaw-tanaw, Bi. Uy, kanina itong mga kuha sa pictures. Kadiyot. Kining babae nga naglingkod sa bangka. Ako man eh. Dili ko malimot. Kataning na-medical mission sa probinsya 5 years ago. Interesado ka sa mong picture, ma'am? Dong, kining nagkuha ani nga picture. Kinsa? Ay, sa ako ni Uncle, ma'am. 5 years ago. Pero wala siya. Namatay si Uncle Kian, ma'am. Unsa? Unsa yung gikamatian? Leukemia, ma'am. Ang rason nga ako nang gi-appeal nga picture din ni ma'am, tun kay mato niya katong sigyan pa siya dialysis pa. Sa tanang kuha ko nun niya, mao ni iyang pinakapaborito. Unsa? Wish I could have said goodbye. Sakit kayo na naon nakatungtay ma. Nakalit lang siyang nawa, ug wa na magparamdam nako. Naglisod na tingali siya sa iyong sakit nga leukemia. Ug dili lang siya gusto nga mahibaw ko. Sa tinuod lang, nasakitan baya gid ko atong higayon na, kay nahugda gid akong pagbati ni Kian ato. Pero tingali, dili lang gid kami ang gitagana sa Ginoo para sa usag-usa. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao katong mga higalan kaagi ni Meryl nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga likulan, I'll never love again. Don't wanna feel another time. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan ko niyo sa pangan nga Susan, 58 anyos, Minyo, taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran.
Kabahin kini sa akong anak nga si Kay, 30 years old. Usa ka single mom og 8 years old na ang iyang anak. May gipamati manggod ni ang akong anak nga gipadoktor ko naman unta. Apan, wa man mamaayo. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, sakit na sa akong kilid o tiyan. Unsa? Maapil na pagsakit ang akong likod. Naonsagit ka ni Maoy. Ikaw man sad good. Sige kaon ang mga pinirito. Kung dili piniritong manok, piniritong isda o baboy. Pirmi lang uga ng imong pagkaon. Dili man kamo kaon og utan. Luod man gud ang utan nun, Maoy. Hilom oy, luod ba oroy? Hain na noon tong maoy makaayo sa inyong lawas, maoy luod para ninyo. Bisa lang unta mo higo pa na lang og sabaw ba? Na, labaw na. Kay ka na imong utan man no, naagi perming kamunggay. Nga, lantuhan dyan ko ana, uy. Ay, kanimo. Mao na diha. Hain tong maoy maayong kaunon para makapahimsog sa atong lawas. Dili ka. Maoy dili ninyo ganahan kaunon. Og na, napakinaiyan nimo ay. Nga dili ka ayaw hinginom og tubig. Sige lang inom anang soft drinks. Tubig! Maoy maayong imnon. Nasamot. Oh, mo inom magud kong tubig, ma. Pero di parehas anang imo nga diyot-diyot lang mag-inom og tubig. Lain kay ang bation ako sa kumtiyan, anak Maoy. Murag magbutod sa sige na kong inom og tubig. Da, bahala ka, oy. Dili ka manggod mo patuo sa utihan. Kaniadto sa bata pa ka nga, tambagan gid mo na mo og inom og tubig. Kay sige kag magmuo anong tagdugay ka makalibang. O, awa na ron, no? Nagmuo ka na sab sa sakit sa imong tiyan. Unsaon ni nako, Maoy? Ay, ambot nimo. Kay maura man gihapon ka og maisultihan. Di ka man gihapon mo patuo. Ma. Nalungog na akong naglalis mo sa imong anak. Ay, ambot anang anak nimo iprin, oy. Di gid mo patuo og sultihan, oy. Unta, nga angay magamping sa iyang lawas kay may anak na. Wala ba'y bana? Way trabaho. Anak ra niya ang iyang giatiman. Niya magpabaya pag yun siya sa iyang lawas. Kay nga no di. Ay da, kanagong kanunay niyang mood-on nga magsakit kuno ang iyang tiyan. Og moapil og kasakit ang iyang likod. Uy, hala. Murag taod-taod naman ang iyang gimo. Ipa-check up na lang ka nagdoktor. Ha? May akong nakita sa results sa mga laboratory na may PCOS ang pasyente. PCOS, Dok? Ug may bato-bato na sab sa iyang kidney. Alam ma. Ginoo ko. Kaniadto pa sa bata paning akong anak nga maglisod gyud ni siya og paggawa sa iyang hugaw. Pero ingon sa iyang pidya, okay naman kuno. Muinom lang og daghang tubig aron dili gahi nga malibang. Ang problema niya kay dili pod hinginom og tubig bataa. Unya, Kumusta naman ang inyong pagpa-check up ni Kay sa doktor? aw, niresulta na ang kagahi sa iyang Magtumar nagtambar sud sa usa ka buwan. Ha? Kay usa man din ang sakit, ha? PCOS kuno og sakit sa kidney. Unsa? May sakit sa kidney kini si Kay? Sa iya na nang kagahig lagi. Imbes ka tubig unta ang imnon humagkaon, soft drinks man. Hay. Aw ang resulta, sakit na. Ay, sakit sa kidney. May bato na sa kidney. Ginoo ko nimo Kay. Di mo ko tingon anak ka grabe pa. Ha? Hadlok po ni si mama, uy. Ay, maubitay po ang sa doktor ni mo, day. Lagi. Pero di pa kay grabe. Mauman ka ding dili ra operahan. Tambal lang kay posible pang mahili sa tambal. Aw, maayo lang unta. Kay kinahanglan magpakalig-on ka para sa imong anak. Kay wala ba kay bana? Ma. Murag hapit na mo buwan, sukad ta nagpa-doktor ni mo, dili ba? Ma. Nya, kumusta naman imong pamati, day? Murag ko may kaayuhan, mauy. Mauraman kay hapon. Unsa? Basig sayop lang tong doktor siyang pagtanaw sa akong sakit, ma. Maungwa mo igo ang tambal nga iyang giresita. Ha? Tuwain ninyo og second opinion. Unsa, Dok? Ipahiling sa laing doktor kay basin og wa kaigo ng doktorahan na.
sa sakit ni Kay. Pahiling mo glaing doktor. Nabalaka ko aning bata kay angka na lagi, ugway ba na. Mapawag trabaho. Ako rin nagtrabaho ug bantay lang sad sa iyang anak. Ug may gimu pang sakit. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana. Kaniadto pa sa bata pa kining akong anak nga maglisod gyud siya paggawas sa iyang hugaw. Sakitan na lang gud siya og inutong. Mao ba kini ang hinungdan nga may pikos siya? Ikaduhang pangutana. Kung dili man na maoy hinungdan, unsa man di ay nga may pikos man siya. Karon lang ka ni sakita human siya makaanak. Delikado na ba siyang manganak ug usab? Ikatulong pangutana, may bato sad siya sa kidney. Unsa man sa hinungdan ini? Tungod ba ni nga magsigil lang siya og kaon sa mga oil foods sama anang mga pinirito ug ang pagsigil niya og inom og soft drinks? Ikaw pa tug katapos ang pangutana. May mga tambal naman siyang gitumarsod sa usa ka buwan. Apan, wa man gihapon siya mamaayo. Maayo kaha nga magpa-second opinion mi o mupahiling mi og laing doktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Susan. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist o mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Udri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, akong baliko ni according to Father Aloy, no? In contentment, we discover the quiet joy of trusting God's provision. Kontento ra gud ta. Na may plano ang Ginoo nganong mao ni dagan sa panghitabo sa atong palibot, no? Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Susan, 48 years old, sumasabati kay sa drama, taga Bohol. Single mom ni si Susan, unya dako na niyang anak, sa niyang anak 8 years old na, no? Kuan ni siya kaning maabat yung sa ingon ganina na ay kidney stone, taga Bohol, no? Musta man day mga taga Bohol. Sa may musta si Dr. Butch alis na, Panti alis na, mga Abilia family diya sa Santo Rosario, Inabanga, Bohol, nakapamista ba ako na sa inyo long time ago. Musta naman si Engineer Henrito Abilia, Ma'am Mabel Cinco Saniel sa Tagbilaran City. Merry Christmas ninyo da, ma'am. O mga all over Bohol, no? Daghan, di na ko maka-remember mga pangalan. Si ko anday, si Porfirio Lim sa Bohol, Nabanga, no? O si Galulo, di da sa Cagayan de Oro City, namdom na bubugo. Okay, so naot nga okay rin kinabuhi na to, So unang pangutana ni Susan, no? Ako laguning paningkamutan sa, no? Matubag na ko ni imong pangutana. Kaniadto pa sa bata paning akong anak. Naglisod gyud siya og paggawa sa iyang hugaw. Sakitan na lang gyud siya og inutong. Mao ba ni ang hinungdan nga nagkapikos siya? Pikos, no? Polycystic ovarian syndrome. Ang actually kining PCOS, Ma'am Susan, ang hinungdan ani, wa gyud klaro, unknown ang hinungdan ani. Pero gituhuan nga tungod ni siya sa abnormal hormonal level sa usa ka babayi. So mag-start ni siya usually mga 11, 12 pero kini imo 8 sayo pa sa no. So naa ni siya inunta kwan hormonal problem ni siya sa mga babayi. So naay gamay nga cyst sa ovaries, irregular nya usay ang iyang naong magkadaghang bugas-bugas, nya na pinag-ultrasound na ay mga cyst sa ovary, no? This can cause stress, or mood problem to anybody nga naa ni gituhuan ako nga abnormal hormonal level ang hinungdan nganong nagkapikos ning imong bata kung
na-diagnose confirm magyud nga PCOS, no? Sunod nga concern, kung dili man maoy hinungdan, unsa man di ay hinungdan nga may PCOS man siya. Karon lang kaha ning sakita human siya makaanak, delikado ba siyang manganak og usab? Sa ako nag-ingon, ang kining PCOS, hormonal na sila, unya naani siya sa mahitabo sa mga childbearing age nga mga babae, kasagaran, unya ang treatment ani magdepende sa inunta mga simptoma nga gi-manifest, no? Maka-cause ni siya og maka-cause ni siya tagas nga blood pressure, heart problem, unya dali siya magka-develop og type 2 diabetes kung naay mga ingaaning problema. So, dili man gini siya mawa, usually lifelong man ni siya. So kung magkabuntis siya balik, high risk yun tinood. High risk. Akong giputay, delikado. Ha? Depende na sa inunta kuan sa imong ubigay ni kung unsa po yung ikatambag kay sa akong nahibalaan maka-complicate ko sa pregnancy kung naay mga cyst diya sa ovary na daghan, no? Na ma-confirm through ultrasound diagnosis, no? Konsulta lang siguro gyud kag ubigay nino sa Susan sa Bohol. Daghang mo mga ubigay ni practicing da sa Bohol. I do not know kung nabaka sa Tagbilaran City. So, ang babae nga magbuntis nga naa siya PCOS, medyo complicated, no? But the signs and symptoms siya ani ma-manage raman. So, digit siya parihasa ka ng mga uban nga mga buntis na way ingon ani nga na diha nagtubo sud sa iyang uterus, no? So maka-expect ka nga mga mag-irregular yung menstruation o niya naapod siya mood swing, ha? Mag-mood swing ni siya. So muna ako ika-komentaryo sa ikaduhan yung pangutana. Ikatulong pangutana, may bato sab siya sa kidney. Unsa man sa hinungdan ni ani? Tungod ba nga sige kaon siya oily foods o pinirito nga sige og inom og soft drinks? Well, kaning kidney stone ma-form na gani siya. Daghan mga daghang mga inunta mahimong hinungdan, no? Daghang mahimong hinungdan, kuan ra gyud kining careful lagi ka sa imong diet, no? Kung ikaw hingaon og mga oily, kung ikaw walay proper nga medical check-up, mao na nga kinahanglan gyud nga naagyo tayo regular check-up, no? Ang kidney stones ma-form na gyud ni siya, although dili siya immediate, but mo develop na gyud ni siya over the years, no? Complicated gyud tinuod ang problema sa imong anak, no? Minimize lang siya mga high carbohydrate diet o mga fatty foods, no? Okay? Sunod nga pangutana, may mga tambal ba siyang gitumar sulod sa usa ka buwan? Apan wala man gyapon siya maayo. Maayo kaha nga magpasikan opinion mi, mo pahiling mi og laing doktor. Yeah, so nagiko mo sa magpahiling mo og laing doktor. Anyway, amo na ginaingon nga two heads is better than one. Kining doktor manggod. Kami mga doktor, ang among management magdepende manggod pod sa inunta resulta sa laboratory, no? So mangayo lang taglaing opinion sa laing nga doktor. So gitawag man ninamo sa mong pagtuon ning kidney stones o calculi or sa paning laing mahinungdom ka nephrolithiasis, no? Maka-cause niya lower back pain, stomach discomfort, nya kung na kay kidney stone mo develop kag nausea, vomiting, uban na ni mahilantan, magkurog, nya naay dugo sa imong ihi. So mao na akong kaistorya, no? So may mga kanang pagkaon nga likayan, maglikay lang kag mga processed foods, na? Or mga dilata kay dili maayo siya. Unsa may mga tiliman doon sa katao na ay problema sa kidney, ha? Mangatol yang panit. Ya ang iyang ihi murag baho nga prutas, ha? Ya muburot, musulin ang iyang mga extremities, dali mag-cramps. Ang iyang mata murag kanang white tug bitaw, murag puppy eyes, magsigilag frequent scanty urination. Oh, so mo na yung mga timailan. So you take plenty of water para nga ma-diluted ang kuan nya you may take any available
pain reliever para nga mahupay ang mga kasakit ya. You look for another urologist tingali para makurihan or ma-compare nimo ang ilang medical nga mga suggestions. Okay? So, actually, dilig ko kampante kayo na mo komentaryo ano yung problema kay medyo lamlaw ba yan yung kidney stones and PCOS, pero inkamot lang ko. Hinaot kasabot ka sa akong dispikar nimo. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa pamulubaser sa Radio Mindanao Network Production Center. Radio mo nationwide tatakareman. Daghang salamat o maayong adlaw.